Nakabsan sa kinabuhi ang 14 ka mga bata ug 5 ang samdan human nahugdo ang adop sa tutoring center sa Lahore, Pakistan ni adtong Martes, Hunyo 30. Gikumpirma sa opisyal ang ihap sa mga namatay ug giingong usa ka matutudlo ang nasamdan usab sa maong insidente. Ang mga biktima ng edad sa 4 hangtod sa 12, samtang ang nasamdan gitambalan pa sa ospital. Gidakop usab sa mga otoridad ang duha ka tawo nga may kalabutan sa insidente. Nagpadayon pa usab ang pagkolekta sa ebidensya gikan sa lugar sa trahedya. Nagpaabot og pasubo sa pamilya sa mga biktima si Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif o gimandoan ng hinanaling medikal nga tabang sa mga nasamdan. Ang opisyal miingon ngayong ipatuman ang transparent, walay gitapigan o ginanaling investigasyon aron mahibal-an kung kinsa ang responsable sa maong trahedya. Nasuta nga pagkahugno sa building komon sa Pakistan tungod dili maayo nga sumbanan sa kaluwasan o mga materyales substandard. Sa miaging tuig may 17 ka tawo usab ang namatay human sa nahugno ang usa ka building sa Karachi, Pakistan. Mga katropa, para sa bagong nga panahon, kinahanglan protektado ming kagalingon, ibus ang imong immune system, pagtumar og santon vitamin C. Alang sa Negosyo ang Pilipino para sa Pilipinas, katropang David Relao, XFM News.